May kay ning gawas na gid taon ang adlaw. Mapalimpyuhan na jud nako ni sa akong anak ang gamay na mong yuta nga. May na lang matamnan ni og mga lagot mon. Asa ba po ning bataan na sa nagsuok-suok? Na unto na. Kapuya ning bataa padlungon ka abi kay maura usang anak. Brian! Asa naman ka do nga? Abtan tag-init ani. Aron malimpyo ning ato ang gamay yuta. Kapuya ning bataa eh. Si Bay Pindot, ganda oh. Sakto kayo kay pangurtahan ko ning tawhana. Kini sila duhang silang lagring. Sakto kayo ako ning abuton, yung ako isugnod ba. Yung human, akong pangurtahan. Bantay ka, karon ka lang. Bay Pindot. Daan palagi ko, ikaw gyud. Ikaw gyud. Kaunsa man ka diri? Ngangita ko nimo sa inyo ha. Wala ka. Mao na nga pagkakita nako kay namugod ko buhat dihan ako kuan nga tanom ba? Nya. Kitaan di ka diri. Doon sa man ka diri. Oh, bay bugad. Kay Domingo manggod ron ba way klase si Brian. Wasan? Nya akong giari among gamay luna kay akong palimpyuhan kay may na lang tamnag mga lagot mon. Wow. Ito no, sakto sad. Kani manggod bay bugad. Akong gudon taning ipadaro naman ang ipalimpyuhan ako sa akong anak kay uso na kayo ang kwadron di man kayo ang mga utanon. Bitaw, sakto gyud ka. Pero kaya ito nangita ka man dito ka mas balay, nangita ka man ako. May tuyo ka? Natalagay ko'y tuyo nimo? Bahin kang lagring. Kana marag nindot ng tapos. Bahin ning lagring. Bay bugay. Tay, siguro ko pangurtahan gyud mong duharan. Kaya ano man sa may bahay ni lagring. Kuan magud Bay Pindot. Gisugo ko ni lagring kay ipaingon ko nimo na manghuwam lagi ko na siya kwarta. Kay iyang ipalit og pagwapa. Kay at least na lang kuno na magtan-aw kaniya, ganahan ka ba? Di ba? Abin mo kayo bugay. Basta si Inde lagring na nako. Tanan na akong ihatag anak. May problema. Pila mo yung isugo nimo? Kani. Ang iya laging giingon, 200 ra. Kagamay ra ba day na anak? 200 ra. Bay bugay doy. So sensiyo ra na nako. Kaghana gid ni mo kwarta Bay Pindot no? Wa makakibaw. Ako kwartas bangko, halos di na maihap. Mo ba? Mo na nga. Kanindot. Gamay ra anak. Gamay ra day kaayo. Ayo na. Kaya magkuha ako. Sige. 200 raman day ka. 200 sure ko na 200 ha? 200 man ka. 200,000. Ha? 200,000 gad? Pagkamahala ko na magwapahoy. Ay. Mao may giingon. Happy raman sa nang kagwapang. Mao man niyang giingon Bay Pindot. Nya, saan man ta na? Di bale. Mga tukos bangko ron. Mag-withdraw ko para ka. Basta ignas ka. Gumanyang pag-uapa pa mag-gitan. Bitaw. Sige. Ako ra ko'y bahala. Ay problema. Ako'y bahala nimo. Ha? Basta mag-date na gaming lagre, makabunos ka na. Agoy. Kanda. Sige. Sige, Ignacia. Ipabalik lang ko nimo kay mag-withdraw pa ko kay tintaw na yan mabit-bit sa kasayo na 200,000. Bitaw. Iba kas panahon karon nga magdada kag kwarta. Nga. So Ignacia, wala problema, ipabalik lang ko. Ha? Sige. Sige. Ay, kini. Jackpot na gid ni. 200,000. Magaling kang kupal ka. Lima. Basta kang lagring withdrawhan ako ng kwarta. Basta lagid maako lang yun sa lagring. Gaya sad ni Dodo to. Sana man yung bata ang udto. Now niya dahil mag-ingon gusto sa Jollibee mga on. Uy, tay. Dudot. Naunsa ka ba nga? Di
Halin ka man nga ganina ramang kung paabot ni mo diri. Wa pa kay nasugdag limpyo sa tuang. Uma? Natay. Niuli ko ka diyon sa atong balay ba? Saon naman nga nakatuog man ko. Muray gidangat nimong bataa ka. Unya moingon ra ba dayon ka sa Jollibee ta man iudto sa pagpaniudto na ko na sa Jollibee nga wa pa makayagi. Unsam taong ka eh. Manguli na lang ta ato tas balay. Suwa ta ginamos. Isa tay. Murag si Kuya Bogart mo to kung nakitaan gani ha? Ah. Oh, dire nakita mi. Ano man eh? May na nagkita mi istorya mi bugat. Ansa ni ron? Duda na pod ko ani. Sa may duda. Duda rin kang makistorya kong amigo. So, Ano po yung mong gidudahan na? ako pag duda ng Kuya Bogart kay murag naaganay planong kuan sa imo. Nya, unsa may kitabian niyo dire ganiya? Ay, maulagi na anak. Lingkod lang. Lingkod. Diri manggod siya, kay nangita na ako. Isugo lagi siyang lagring nak. Sana man taon ka tayo eh. Totoo, buga ng Bogart oy nga. Dili matinuod yung pangsulti, mutuubod ka. Hindi ko tinuod na. Nakaibaw man jud ka nga. Basta kabahin na kayong lagring. Ano? Mo na ikapan ni mo tay. Nyag pangartahan yun kaning Bogart ko na. Gilad ra ka na. Nganong giilad man nga makita man sad nako. Nya mag-istorya maming lagring ako man pangutan og sa katinuod. Amay pangwarta. Ayo pag kanin mo una ba mangidudahon ka ba? Ayo na uy. Bati na nga musga kag tao amigo gud na nimo. Unsa gud taong kanak? Oh, tay way problema sa ako tay og si Kuya Bogart lang pero parte lang lagring. Anong dako boy na magkaibog anong lagring eh. Nak naman jud nga. Imbis nga suportahan ko nimong lagring tabangan pa ko nimong gangyo. Kibaw man jud ka nga dako kay kung gugmang lagring. Unsa man kay ug mo na lang nimo barog nimong inahan pohon. Magunsa na lang. Unsa? Inahan? Hindi ko mo dawat eh. Ano ka madawat? Sexy, guwapa. Sus ni mo tay. Sexy. Ah, sige, pagkuha na lang din na kay kuha na akong amigo nga nagyaya na ko akong amigo nga mga adto taog dagat kay adto kuno ta man udto. Di na lang ta Jollibee. Wa man kay agi kanse man ko nimo. Sa matong sudanon na ron. Hala. Wala kasabot. Adto unta sa akong amigo. Mao nga adto tanto mga palit pa ka magdagino ta oy. Ang sagot taong ka. Tara, adto tas lahos tas dagat. Adto ta man udto. Ay sige, kuan ko ada. Uya ni mo war pa kay agi dali na. Jollibee unta kay lami kay. Nagpara ba ko meeting udto na? Asa na mas ni Brad? Mana nang naingat ko na ko sa laba nga. Para ingon tagdato bitaw. Prepare pa ko pagkaon nila para makakaon. Para sa ingon lang dato ko ba no? Asa na sila? Tay udto naman kay tay. Gutom na ko. Wagi kay lagi na puro gutom. Asam to imong giingon nga kuan? Amigo nimo. Paghuwat, uy, mapagali pag-abot na to sa iyang resort, unya, magdali ka. Kung samtaw kayo, pagpakauaw na ko, ha? Kaming mga kwartahan, ha? Dili, gid mi basta-basta nga mag-abot. Munang, ay, biya, kung pagkauaw, eh. Pag binutan, kasabot ka? Kasi akong pangitaw. Nagtawo na to. Ha! Hey! Tigay! Bye-bye! Wow! Oh, dali. Ganda man ako mga pagkaon. Dali na, ikaw mo lang akong gihuwat. Tara! Matay. Oh, mauna! Jay, tay gutom na kay tay. Oh, nanata. Ayaw pag pakauwaw na kwap. Na. Milyonaryo ra ba na? Sagot ka. Hoy! Baiki kay. Wow! Sulmanog! Ay kay. Matay. May pagtik ko ngayon pagpakauwaw. Bila niyo kay kaon lang. Kaon? Pagpasensyahan mo akong anak. Baiki ko ya. Anak mo ni si Baiki ko eh. Gingon ni mo nga nag-imbitar na ito diri. Paari unta. Okay na, bay. Gutom naman na siya, bay. Ay, Gutom na kayo. Baiki ko eh, pasensya na nalangan niya. Kaya sa ako magod nga nga po, sa sakyan na. Ako pa
naman gipatalyer. Okay na na, bay pidot. Kay, kuha naman po, yun ang napakwilakaw, nasa meeting. Di mga unta, kay, handa na ng tanan. Sige, sige. Oh. Sige. Oh. Oh, kok, kay, tukan niya ka dong. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Yun na pa, bike people. Kumusta naman dito ng sinabuero, imong life? Ako bay, nakapalit ko barko. Ako nga dito, ako to. Naka-resort rin ako ni. Ako nang ipinalit niya. Magtukol puhon diya o ganang bar para puhon, makalaag mo. Pwede ra mo diha. Yung mga, kami mga chicks. Wala akong ganahan. Ikaw, kumusta naman ka? Simpleng panginabuhi ragod kay kan pagkamatay sa ako ang asawa, nakapokus ko sa aking sa anak niya. Kaya gusto gina ko makauman sa kanang bigating kurso ba. Pero akong kwarta ako na lagi butang sa bangko. Kaya halos di na ako maihap. Sakto kayo na. Siyempre, pidot. Ang iyang amigo nga dato. Tungtoon, bi? Cheers! Cheers. Wow!